Hustisya ang padayong singgit sa nailong pamilya sa 11 anyos nga biktima sa pagpanglugos patay sa Bukidnon. Gilang biktima nga si Jeneline Mondero Sabdido nga nakaplagang wa nay kinabuhi nga gitabunan na lang og dahon sa tubo nga wa nay sapot sa lawas sa katubuhan sa Purok 10, Barangay Dulugon, Maramag, Bukidnon, Miyerkules sa buntag, Enero 3. Sumala samahan sa biktima nga si Gorgonio Sabdido, Martes, Enero 2, diyang nilakaw ang iyang anak aron mamaligya og puso sa saging aron dunay pangbalon og sudan apan wala na kini makauli sa ilang balay ug pagkaugba na kini nakitang patay. Ang ako lang tanga iplasta sa nako ni kay lubong mo ni ugma. Nabaligya og puso sa saging sir kay palit na itlog para balon ng pagkaugma. Grade 1 pupil sa lumatong pangukuyan ti Apo Manuhay nga usa ka tribal school si Jeneline. Walay matudlo ang pamilya nga posibleng naghimo sa krimen ug gisalig na lang nila ngadto sa mga pulis ang pagsubay sa kaso aron matino ang responsable sa krimen ug mahatagan og hustisya ang bata. Subay sa report sa kapulisan, gituok ang biktima og posibleng gi-rape kay wala na kini sapot dihang nakaplagan. Kasamtangang nakahaya sa San Vicente Ferrer, South Chapel ang biktima ug mang adlaw, Sabado, Enero 6, gikatakdang ilubong ang minor de edad nga biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.